Ayaw kamo pagsimba og laing Dios kay ako si Yahweh abuguan. Ako Dios nga abuguhan. Exodus 34:14. Mga higala, klaro kaayo diri nga verse nga giingon sa Dios nga siya ang dapat natong simbahon. Siya abuguan nga Dios. Dili siya gusto nga ang iyang mga tao musimba sa laing Dios. Well, dili naman na dapat na itong ato pang i-explain pag-ayo kay aron gyud masabtan. Klaro naman kaayo nga giingon dira sa Dios nga ako si Yahweh abuguan. Pag mingog abuguan, dili gina siya gusto nga nailain. Mura gud nag imong asawa nga abuguan kay di siya gusto nga naa kay uyab lain, na kay asawa lain. So ingon ana ang Dios, gusto niya siya ra gyud ang atong simbahon. Kung atong susiyon, atong basahon pagbalik, ayaw ka mo pagsimba og laing Dios. Nagpasabot nga naa pa day laing Dios. Unsa man ni nga Dios? Atong bantayan diri pag-ayo nga gi-address diri Dios small letter D. Nagpasabot nga dili siya tinuod nga Dios, kay kung tinuod nga Dios, usara man na ang gibutang diya dapat kaning capital letter D, pero small letter D man nagpasabot nga dili tinuod nga Dios. So ni resulta kini og Dios, gitawag og Dios. Atong ipalahos sa 14. Ayaw kamo paghimog bisan unsang kasabutan uban sa mga tao sa nasod nga inyong adtuan, kay sa higayon nga magsimba sila sa ilang Dios og maghalad sa mga sakripisyo, dapiton kamo nila og matintal kamo sa pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad nila sa ilang mga Dios. Mga higala, klaro kayo nga naa di ay Dios aning kalibutan na. So mao na siya dili gusto sa Dios nga atong gialagaran, nga dili ta mosimba ni ining mga Dios. Bisan gali ang paghalad sa pagkaon anang mga Dios, dili ganina dapat nga to kanon, kay gisugo ni sa Dios nato nga atong buhi nga Dios nga nasa langit. Ingon siya, basin unyag kamo makakaon sa mga pagkaon sang gihalad nila sa ilang mga Dios, nga dili ta dapat makighalubilo gani nila, kay basin matintal mo mukaon mo sa mga pagkaon nila, bisan gani ang pagkaon sa ilang hinalad sa Dios, dili gusto ang atong buhi nga Dios. Nganuman, kay kaning mga Dios, dili magyud siya tinuod. Kauban ko na ng tiyaw-tiyaw. Dios, tiyaw-tiyaw. So ang sugo sa atong Dios nga nasa langit, Exodus 20 versikulo 3 paingon sa 5 atong basahon, ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Small letter D na pod. So Dios ang gi-address na. Kanang dili tinuod nga Dios lagi. So low power please charge it. pag moingon og ayaw buhata kay bawal na siya. So sa 4, ayaw pagbuhat og Dios. Bisan gani magbuhat ka og imong kaugalingong Dios, gibawal na sa Ginoo. Pag ingog ayaw, bawal na siya. So ayaw pagbuhat og laing Dios og larawan sa mga bisan unsa dito sa langit, di na sa yuta, di na sa tubig nga naa sa ilawom sa yuta. Mingon ka nga, larawan man ni sa Ginoo akong gihimo nga naa sa langit. Unsay giingon sa 4? O larawan sa bisan unsa dito sa langit. Kung imong reason nga mao na gibuhat nimo na kay naong ni Mama Mary, naong ni Jesus, dili gina ipabuhat sa atong Dios. Ang Dios Amahan may nagsulti niini nga dili ipabuhat, magbuhat na hinuong ka. Pag ingog ayaw pag ginaygulo. Ayaw, bawal. So, klaro kay mga higala nga kanang pagsimba og mga larawan, pagsimbaan ng mga ribulto, kanang mga butanga Dios na sila. So, dili na siya dapat nato nga buhaton. Kay ngano ingon sa 5, ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba nini.
Kay ako ang Ginoo inyong Dios, capital letter D, og abuguan ako. Pag ngamingong ka nga, nganong dili man ang gusto ang Dios, usara akong maingon. Ingon sa Biblia, buguhan na nga Dios. Kung tinuod ka nga nangalagad sa Dios og naa kay kahadlok niya, dapat musunod ka sa iyang sugo. Kay kung dili ka musunod niini, silutan ko kadtong nagsalikway kanako lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan.